Hello mga karadyo! Ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Palayo lang ko kay tingali Layo. kaya. Murag insultador mo kayo, likay lang ko. Oh, siya gusto ni mo. Bunala tara, kapag tinuro kay kong tao ron na. Sana sa ka, naano sa ka na. Presko kayo, giroon kayo. Anak ginang tao, naay gina, ng klasyas kinaiya. O ba? O sa sabto na nato. Sabto na to. Beda. Musugot ka lang? Sugot ka nga si Sarah Antonia? Sugot ka? Oh, di Unsa man? Di ta magkapugong nga na bay. Ay, baya. Di ka pagkubugong bida. Tinood man bitaw na. Magkapugong na ka kung gusto si Sarah. Buti mahimo na, uy. Mau ba, mau ba? Mau ba? Sa may katungod nato nga mong pugong kang Sarah. Ah, mau ba, mau Uyab ba? na imi, uyab na imi, dili man. Ah, Di siya na ako asawa. bitaw sa? Tuod sa? Kung sila ang swerte, okay lang, buti mahimo. Pero, prank ka lang ba ya? May pagtanaw kang Sarah, di ba? Unsa? May pagtanaw kang Sarah. Sultiin lang ko. Oo. O dadaan pag yung ko? Kung ikaw, dili maibog kang Sarah, Ah, abnormal kang pagkaralaki. ibog ko. O gani. Di ta abnormal, oy. Oo, lagi. Sayod ko. Di ta sakto gyud ka. Oo. Nga mo na nga si Robin, ibog sa kayong Sarah. Nara nila, ug magkasinabot sila. Oo nya. Unsa yung buhat ang kisinabot sila? Oh, akong i-congratulate. Usa i-congratulate di mo? Congratulate. Forbida, no? Ay, Kaya, Sarah, paingon din niyo. Naa din ay. Nga to, paingon din. Hello, Piolo, Baloy. Dahil na mo, mag-dinner na ta. Uy, mau ba? Nibiyak man ka. Distansya lang ko, palayo lang ko ninyo ni Robin. Likay ka ni Robin? Distansya lang ko kay Braghay kay Dila si Robin. Insultador ba? Nang palayo lang ko, ha? Pagsultian ng Robin taon ay. Nga ginayang bay piulo ba? Di sama na ko. Nga na din maparehas pa ni mo. Ay, wala. Lubag tagak ngipon na. Ako nang itisok. Manupo pa na. May guras kumo na ko. Ilagi, maayo nga makigaway ka, bay buloy. Wag na may resulta kung makigaway ka. Ang labing maayo nga maglikay ka para way gubot nung sa makay. Oo. Okay rin mo. Nya, okay rin mo. Ay, taas mo kagpailo. Pero ako, lahi man ko. Husto na, Baloy. Husto na. Patiunon kay ko na patiunon ko. Gigotom ra ka. Gutom bitaw. Sige na, mga una ta. Okay, mga utay. Ikaw yun ka, timplada sa pabo? Ni ako pagkatimpla ni mo ani. Ang iyang itim mo yung gidihiw gana. Abo. Bitaw, ako nang itimplahang mayo. Lami kay pabo sa. Pero, mas lami Sara, no? Ay, pagkatunto Eh, din. tara, tayo. Naglingkod. Uy, nagpalingkod siyang Rubin, oh. Silang tulos isa mo tuwas sa kalimisa. Bida. Ini pasigta nga pamantay nila. Kaon na din maayo kay human na itong kaon. Mamauli na ta. Tara, okay. Kanot rin. Robin, ansay drinks ni mo? Kuan, kining... Kuhaan ti ka, Robin, ha? Ha? Oy, salamat. Diha lang sa mo para magkasultihan na mo maayos sa akong amiga. Salamat. Salamat, Risa. Excuse me. Masinabuton ka si Risa, no? Sara? Ha? Nga ni di ay? Gatagan dyan ko niya gigayon nga magkasulti ta. Oh, mao ba? Yes. Gusto mo gud ko nga mahibaw ka nga Nga? I am madly in love with you. Robin. Sorry, pero walang ko mag-usik sa panahon. Kinahanglang mahibaw ka nga. I mean, makaibaw ka sa akong feelings para nimo. And I hope
tugbangan nimo ang akong pagpati. Sorry, Robin. Wa pa ko maguna-una nga musod og relasyon gud. Mo ba? Okay lang, okay lang. Huwag ko magdali. Ang importante, nga nahibaw ka. Straight to the point ning ako. Oh, mura di ka sa programa ni Attorney Phil Fernandez Banyok. Straight to the point. Seryoso ko, Sarah. Sorry. Sige, tiwas o nagkaon, Robin. Kuhaan ti kag salad, ha? Sarah? Kuhaan ti kag salad, okay? Kaon na maayo. Ayok, awaw. Huwag mo tupay da. Shit. Ay. Pero okay lang. Okay lang. At least, nakasulti ko niya. Pero hibaw ko, magunahunan na siya sa akong gisulti. Pakipot pa lang siya. Dili tingali siya gusto nga. Mahimong easy girl. Oh, onya, unsa naman ha? Okay na, Risa. Nakasulti na ka? Humana, naibawa na siya nga in love ko niya. Then, unsay tubag? Di pa siya anda mo sod ng relasyon. Oh. Well, anak mo yun ang babae, dili ba? Pakipot ba? Papresyo kunuhay. Then, proceed kid ha. Basi mo surrender ka. Ha? Surrender? Ako mo surrender? To tell you frankly, Risa, uwa pa ko katilaw o kapakiyasan. Tinuod? Yes! Uwa pa gid ko mapakiyas o babae. So, meaning, by hook or by crook, makuha ni mo si Sarah? Of course! Oh, come on. Pero timan iha, dili ko gusto nga ipaagi ni mo sa daotang paagi. Depende, Risa. Robin? Kumusta man mo? Okay ra mo? Nangabusog mo? Wa mo makatingog, guys. Busog? Puno ang baba? Salamat kaayo. Kining tanan. Pasalamat lang yun ko nga ang akong anak mao ang nahimong Miss Queen 2024 din sa atong lungsod. Ay, angayan mang yun, ma'am. I know! Human din mo compete di siya sa province. O kung mo daw siya sa province, mo compete na po siya sa Miss Philippines! Sarah? Sarah! Iha! Dali, dali! Come to mama! Mommy? Iha, nagpasalamat na ko sa ato mga silingan nga mitambong karon sila din hining atong gihimo nga Thanksgiving celebration. Okay. Ako silang gipahibaw, iha, nga ang sunod mo kumpit ka sa province sa umaabot nga anniversary ni. And then, human sa province, mo kumpit na pud ka para pang Miss Philippines. Unsa? Mommy, uy. Dili ba? Mga silingan, angayan kayo ang akong anak. Of course. Thank you. Thank you. Don't worry, Sarah. I'm here to support you. Thank you, Robin. Sarah, by the way, pwedeng mag-selfie ta? Uban sa mga bisita ninyo? Ha? May lupigas labok ni mana ba yo? Partidahan pa mo babos to. Iya do ay buwag. Silpi na sila, patay ka na. Okay ra kaya na sila. Okay ra. Okay ra ha, okay ra ya. Nagpadapin na lagi mo din Why problema? Okay ra gyud mi diri, Risa. Si Robin ay abdi kaayo. Tuan na nakig-selfie na ni Sarah. Bitaw no, murag close na sila. Mao cute. Ang ngayon kay silang pariso, no? Ha? Magkauyab kina sila. Kay naka-explicar naman si Robin ni Sarah.
Risa. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!